Hello! Welcome to our today's home vlog. Mao kini ang vlog nga nahitabo ra gyud sulod sa among panimalay. Mao nga mga inday bisan og kamirang duha sa among balay wala gyoy laay. Basta naa lang gyud kapi nga matimpla ang tibok anlaw ato ginang mahanay. So maayong buntag sa tanan Luzon, Visayas ug Mindanao. Kita na mamahaw mga inday ug mga suking tigpaminaw. Mao kini nga ang pamahaw nga mahurot gyud ang imuhang bahaw. Kay bag-o lang kami nakapangarbon gabi mao nga daghan gyud ang among mga putahi. Mga pagkaon nga pinubri apan busog kaayo mi. Basta magkugi ka sa karbon kami gyud makatipid mga anti. Og karon dili na kita maglangan pagkahuman og pangapi hala mura na pud kita ani og trabahante. Og dili lang sa nato kalimtan nga tagaan sa nato pagkaon si Moki-Moki. Kay maikog tang muka nga purtira ba gyud intawong kugihana ani. Kugihan malibang og mangihi. Og samtang si Rumrum busy kayo sa ihang pagpanahi, anhin na pud ko sa mga hugasan mo'y akong gikumbati. Pagka simple aning trabaho di gyud makahiyos sa ato ang dako nga belly. Kini sabdi ay pagpanahi ay dili di ay malalim mga anti. Kay maghimo pa man di ay kini og pattern usa nimo tahion unya dayon imuha pag yung katingon. Mao nga unta ang inyong mga bayronon dili ninyo tablahon kay dili sa bitawon lalim kini nga trabahoon. Ubay-ubay sabdi ay kini ang akong mga hugason. Kay sa kadaghan nga putahe nga akong lutuonon busa daghan usab ang mga plato nga atong gamiton. Kung naa siguro'y kuntis diha no sa hugas plato paapila ka ko ninyo. Kay kining trabahoa murag nabaslay na gid ko pag-ayo sa kadaghang trabahoon naabdan na lang mi sa kaudto. Salamat dai kay sa itong mga suki diha no nga dili lang tigpaminaw ug dili lang usab tigpananaw tigpatahi pag yun in town kanamo. Unsay kanamo wala di koy labot mga suking tigpaminaw si Rumrum ra dayang kabalo nga mutahi dili lay ko kahibalo igo ra kong mutan-aw og magsamok-samok. Kay kining trabahoa tan-aw nako murag kinahanglan gyud nga taas ka og kanang pasensya. Kay ang pagpaganahi, grabe ka, kutiha. Daghan kang tahiunon, daghan kang asimbolon nga mga pisa. May gani ni si Rumrum kay taas magini siya og kaning pasensya mao nga kaning trabaho kaya kaayo niya. Og dili lang sad na mga higala, pakapinan pag niya og kaning plansa. Unya nga ako asawa nagsige kwita-kwinta sa bayronon sa kurente aning hitaboa. Mao nga saludo gid ko sa mga manahiay nga mga tag-as og pasensya. Sa una di gid ko makarelate sa mga mananahi no kung unsa ang kahasol nga giagian nila. Kay para kanako siguro kanang trabaho pagkasayo na apan testingi ba mga higala di ba maluya ka. Naluya man gani ko nga igo rang nagtan-aw. Sakit pag yun siya sa mata. Busa ang ako rag yung matabang kang Rumrum mao ra gyud ang magtanaw-tanaw mga igsuon. Mao nga kung anaa ako sa balay sa dili pa ako mo duty ako gid siya andaman og pagkaon. Speaking of pagkaon kay alas 3 naman sa hapon nahala ang kamuti ako dayong giluto mga igsuon. Kamuti nga gikan sa iligan apan gibaligya sa karbon. Mao nga kini nga klase nga kamuti sa karbon ako gyud nga balik-balikon. Kay ang iyahang unod mga igsuon labo ug tamis siya nga kaunon. Labo kaayo mao nga di gid ka magmahay mga igsuon busa lami gyud ang imuhang kaon.